Hello guys, madung hapon ninyong tanan diha. Dias mayor nag-uban na pa Miss Mayor. Kay pila ka adlaw na ning wa mi nakakita. Wadto Miss Ila kay mga dumig nangka autanon. Humbaen nangka. Humba sa amig baboy putig dugo. Tinuli ro to ay. Sa tinuli ko luday itong ilang nangka guys. Tinuli to. Sa abangan na to guys, abangan to ilang nangkang tinuli. Lagi ko jabid si Mayor guys. No alam taon, baji na ba? Sakit ata kay uli hanginan ba? Kami sang tulo kay Wades Jerome. Daghan na ba ng ngitang Jerome? Agay, pas nila manood makabriano. Hani man si Dayor. Pubasang gagmay. Puong. Hani man ni? Layo na bitong mo ano. Pwede ba na isagos ng kayur? Kaguwang ka. Hani man si Sa? Ano sa malit siya guys? Kailan mo ni guys? Mula-mula yan na. Mariana mo tabo. Mariano no na. Mariana. Na bitaw, sa bitaw ni. Hani man ni puti-puti. Sagbot na. Hello guys, hi guys, dahil na Miss Ila Mayor, mga umidahan og una og kuan sili. Isagol sa mong humbang nangke. Nangka lang, nangka sa Agkaning ko ana di hang. Ila si Joshua kay hang. Nangka sa taron kay malas. Duding-duding sa tagnangka. Nang si limbuhol diha, muuli ra ba mula agra na ito pagkalos nangka. Kaon magkagnangka limbuhol. Angay naman ni ay susu ay. Suso di ay. O wala suso na pud tagali. Kami unig susu. Bitaw yo dako ra sa kuan. Jati ke kuan Ano mo kondol? Ang man. Di sa Pinapahan. Tama ka. Huwag ka na magpa-duding-duding pa. Way kaguku. Hindi naman eh. Kuan ka. Espada. Kaysa way ingani. Tuwas, saging nagtahapa. Hani man. Uy, ayun! Uy! Kago ko. Sayang, pwede na ko. Pero maligid, lagi po ka sa makuha. Lamig. Ingani mo lamig man ka. Huwag ka ng espada. Hindi sa diyang ulo. Ano man yung ako, marami. Uy, bilang. Oh guys, nagsid ng mangita kay Sidan. Ay na pa maabot pa silingan. Ang kita maka suwa. Mas upaw-upaw. Okay na Gila na ba? Gila ba kang nabahan? Guys, dari rata guys, utan na tas nangka ni Mayor nga tuli ko no. Ga na po ko no ikundol. Ug mas buntag po na mahurot ako. Ug mahurot magalig nangka ug mas buntag to kundol. Kago lang og isdang way o. Mubalik na nagmanad ko na. Kaya ganun daghana. Labig buong mga guys, oh. Daghana bitaw. Pero ba ko kita arang daghana bunga? Bis una daghan ka siguro ng una yun. Mga nagnangka nang. Utanan ko mga hidlas ate Ale. Huwag mong manok ba? May manok. Nag-iipon na pa na. Buwan na. Dali, arami mo nisay. Tulog adlaw, nisay na. Mo, nagurupay manok pero sila na. Wala na dapat na dito. Di arang isang kuan guys. Nangkang hinuli ko nun eh. Sa Yor? Pinuli. Eh kung nangka po rin Yor. Basurahan mo di ay. Kita dito ganun. Ang inilidan ako na bumkaan. Mo dahil nagtuli eh. Hininaan man dahil eh. Nilon na, yung puong na. Hala, kasi gara ba ng kauskog? Kaya nga, hindi makaon nga. Duding-duding po. Duding din pagpangiluna ka. Nari sa Carlos Mayor. Naana din nagmali-mali? Wah. Aw, magsaba. Pero, Asawan? Kani? Nagsayang yun.
Daghan mo nagsayan. Ano nagsayan? Yellow. Kuya nang kaari ka. Kasanay na. Tinuli di ka dad. Antigo kay. Yo, Diyos Mayor. Kung mag-antigo kay ikaw may tagijama. Pikhan ka, di ba Melon? Sag Melon, nakakalami pa kunog pagkaon. Lami pagpagkaon sa amo. Ibutasan. Wala na ay nagmagabi iyon. Ha? Dala milubuhay ana. Hindi nga, Yor, og tuloy na ba? Tinuli at hulingan. Dere laman. Kana, gwapo na. Oh. Okay. Masida ka rin. Sakto ra. Awa ko ay lawan eh. Ay gwapo. May gwapas nagsaka. Gwapo tong kahawid. Wapo ni kay Ano rin na ka mo na iyo sayang. Tanaw siya. Agaray. Sayang! Ikamulo kong li Mal- na puto na. Madyo mag-ilabog, hindi ko magluto. Lami Ano man? pa tanan niya. Sige ba nga ano na? Wow, lami. Pikpik ko na yun. Di sakit man. Ha? Sakto ka na, gibuan na. Saktura na, bunag mo lagi na. Kaya ba nag? Mas liquid. Pero na, Ako ana kayo, abunog na na. tamis di. Sundang. Lagi kay awa po sa to ah. May nga na. Kudabi ron. Lahi man na tos puti kay di mamaan siya. Kisti na ni. Sagdi naman, buhay naman. Yan naman. Uy, Week. Agaray. Akman. Bali ah. bato ipakay. Bali ah. Tabanja ka ha? Okay, Nang ka di makaangin. Abang, ibi, dara ka, Lalo tigas na oh. buhay yun. Dapat Kuha ba, kuha, dawat ah. Ano sa mga nga. pipig. Uy, Ginuwag ko guys. Humot naman lagi yun. Hala, guwang na si Ja guys. Hala. Oh my godness. Diyan mo sa nila. Dahil nga sanina. Galing ikasuo ka na. Latag na marami yun. Tokon mo. Diyan na. Mo. Dahil guys, at tura ko patas kundol guys. Kaya itortang mayor dyan kagulayan. Dahil lagi hindi mananam. Kaon hindi ay, hindi mananam. ang saka na po sa mangga. Mangga. Ay, kuha na mo, mangga, kuha. Pipino. Ah, pipin. Oh, pipino. Sinarag. Gat na gudi. Kundol. Garay. Kundol yun no. Kundol. Kundol ko ni mayor guys. Grabe gid English. Ha? Baka ni English na ning kundol. Bunot siguro. Ha? Dolpon. At English biti na ning kundol, dudoy. Haba ay kare or kare. Dagang mo na yung bunga. Lagi. Unsa ba? Impure na ni mo. Nalagi. Nagani batay na kare or kanto. Ang sakto raw. Kanang ma-impure. Haladak na lagi ng mangga. Ratang impure yan. Kare dai gusto to karon. Tako, hama nagmangga? Ha? Usar mo gula ka mangga? Hawad mo nakain yung to ano eh. Kay pwede ka saka. Lalo dako isa. Bitaw yun. Ang sakto mo. Mabali ning mangga. Bitaw. Di kita mabali. Dili kita mabali, Yor. Tumuwi pagkaguwang. Wa pa, di pa sa pagkakaroon yun. Di ang di pwede na yun. Ha. Mura mag kuan pa rin. Mga mag-ihig pa. Dita ka pa rin. Tunsa? Sa karoon ng panabang. How din is mayor guys mo sa kala binagmaka. Manggare ako. Wat lang sa damat. Mangga si mong kihol, aho na. Ano na way bunga na amadian. May daghan. Napagalibatin-batin. Dagang batin. Hug lang eh. Huwag. Abi gan dari. Buto mo. Git anak gataan. Walo-walo. Anang ngayon mo. Anak bog. Parang maganda. Oo. Tuwa ba? Kumusta? Ba, abot ni mo? Isa. Oh, abot na nila ha. Include ko. Dili ta mabali ito na. Lugita, Rabi, lugita. Lahi. Kana, kana. Kainin ka Mariano, glot buko. Para inig abot sa saka. Wala wahakas ang hapos ron eh. Hugan ka ron.
Alagi? Kasabi tao. Yeah. What? Hala, gusto sa buho. Esteban. Ini lagi patik tuya dah ni yor. Mangga guys. Bisa dagway no. Tapay pundol. Ah, ano yan ano eh? Tawa kay la. Pundol? Marian. Baru tu mangga dak ke. Kan din bukat kat balisan may apa. Dabong ba na kan itu nagdaghan ng pagbuhay rin. Kundin tayo sumuhahan. Nagdagdaw na, di ba? Isid na magkurot. Teera ba? Tingnan mo ng kuan. Manglasa. Apala siya. Lampod. Ay. Bawa na na ko. Diyak, kadaan na kadaan nikotanin guys. Kani lagi nga na ikasadaan. Puro raman pabo. Pabuwad-buwad. Dari na petas. Utan kay Hilti ni. Diyak kakuha di po isa ka mangga. Mangga real. Kondol. Para ugma rin kondol. Oops! Hindaga na. Ug nangka. Tanawon mo naman dyan guys. Ini kabot sa bahay. Ini saan naman inig humba. Lami kayo ni guys. Parisan buwad. Parisan og pabo. Pabuwad-buwad. Diyan na po sila. Doon namin uli guys. Salamat Rosalie Mayura sa imong nangka ug kundol. Salamat. Kakaan pamigmangga. Salamat yor. Hatdan na kaan jag ug guotan yor kay Loor man po ko jabid pa mas mayor guys. Mo ni uli sa pud siya. Hatdan na naman ang yor. Hatdan na kaan yor adto sa panihapog sa yor kay alas 4 pa man pud yor. Dala miss bye guys. Pakahanang ipakpakag na kaang giputol guys. Kuanong dyan guys. Talihunog na yelo na. Guwang na. Yor, guwang lagi mo kabayas. Guwang lagi mo nang kayor. Tali, sunod adlaw din ta. Mahinog na din ta ni. Hinlo ra ba rin bunot guys ha? Ikanis kuhan. Binunta rin nga among isinog. Ilikaingan mo. Ikan igiilo. Mangyani guys. Huwag magpalit mo nang ka. Manang gajud ni hihirang gajud ni bunot kay tagak man. Kung hindi makatagak-tagak na yung kuko. Kuko. Tudlo. Goodness Mariano guys. Dara guys. Nang gitak ang ag kaldero. Ay kaliro. Dara guys. Nang gitak ang ag humbang nangka. Kalabo pa na og tangad ag na panakot ag ubang mag-slice pa ko. Darag panakot guys, iloro rin yung malata-lata nagnangka. May luyan, ay kalabo, may sili. Napit kaguko, marang sura sila, bang sibuyas. Sibuyas dahonan, ug mo na sa jag espiso guys. Na nagibutang ang sibuyas dahonan arong humot sa baas baboy oy. Luto na gumba. Muna na sila guys, luto na gumba.